dili ka makahukom karon. Kung nagbuhat sa matarong ang tao ay paghukom na siya maimpyerno. Kay kanang gibuhat anindot kayo, tanawan ninyo, agkuan nyo sa Osami City karon. Tanawan ninyo ang buhat ni Parhinog sa Osami City. Anindot kayo. Kuha ka nang naang mga, kanabang naang mga lingkuranan, mga ludhanan, diya. Ato sa imahin na nasa kuta. Kay mo kana ang ilhanan na naadya magasugod ang bag-ong Jerusalem. Pagto ka sa Zamboanga City, tuaw sa dito ang Otlanan. Nakuta gyapon sa mga katsila. Buhat man na sa mga katsila apan diktasyon kana sa Ginoo. Dili kay ilang kaugalingon amang buhat. Diktasyon sa Ginoo. Katong sa Zamboanga City. Kamo kana ang Otlanan. Kung mangita kamo sa bagong Jerusalem karon, adto alam ninyo ang Osami City nga gipaanindot ni Mayor Parhinog. Na kung kadtong usa ka makasasala ang biglaon sa niadtong panahon nga nagaluwas niadtong mga taong gisugo sa Dios, naluwas man siya sa kamatayon unsa kaha ang kanindot sa kinabuhi ni Mayor Parhinog. Ako nung itugan kaninyo ang tinuod sa kalibutan karon. Kaya gipanindot niya ang Otlanan sa bagong Jerusalem. Unang kung gusto mo nga mupuyo sa bagong Jerusalem, hindi mupunta mo dito. Nga diha sa Dapitan City, na bato diha, natugbang ka na sa bato dito sa Mecca. Kanang bato nga kasing-kasing na sa Dapitan City. Kung wadtupod ka mo sa Liloy, tuganan mo na ko, nga kanang bato diha nga dili madudtan sa dinamita, tuway-tuway ka na ni Jacob. Tuway-tuway. Mao nga nagagawa ka ng batuhat, kuwan ka na, wala ka na nga tuhod ni Jacob. Munang kanang bato diha, tuway-tuway ka na. Kay gitaguan man ni Jacob ang tuo nga tuway-tuway. Kung imong tanahon, upat lamang sila katestigo sa kalibutan. Upat lang. Diya gani sa tuo nga bukto nimo sa imong lawas lang, dunay upat na katestigos. Sa tuon nimo nga tuon nimo nga siko mo kana ang siko ni Jesus, ni Kristo, ni Jesus. Sa wala nimo nga siko mo kana ang siko sa ngalan ni Jacob. Sa wala dayon kay opposite mani, sa wala nga tuhod nimo mo kana ang testigos sa kalibutan na si Dr. o si Rizal. Kay upat naman ka-testigos sa kalibutan. Sa tuo nga tuhod ni Jacob mo kana ang ikaupat na testigos sa kalibutan karon. Mo lamang kana sila kay upat naman ka-testigos sa kalibutan. Kanang witness. Dili man tanan Jehovah's Witness. Sayop man. Upat namang
sa kalibutan. Unang gayon, ang akong duha ka mga saksi. Duha lang, duha. Mao ang duha ka sa nanga olibo o duha ka kaniliro. Sabta ko nun ninyo ni. Kami mga pastor, sabta ko nun ninyo, unsa man kani. Ang akong duha ka mga saksi. Mao ang duha ka sa nanga olibo o duha ka kaniliro. Pila silang tanan? Upat. Upat lang. May saksi sa kalibutan. Duha ka sa nanga olibo o duha ka kaniliro. Muna wala masabot sa tanang mga pastor. Pare, wala kasabot ani. Wala gid kasabot. Isang kanang saksi niyo ba, wala makasabot. Na kanang saksi, upat lamang na kabuok. Duha ka sa nang olibo o duha ka kaniliro. Unsa man na? Kanang kaniliro mo kanang tiil. Nga makatindog ang tao tungod sa iyang kaniliro nga tiil. Wala makatindog ng kandila tungod sa kaniliro. Kanang duha ka sa nang olibo mo kanang mga bukton, duha ka buhok. Muna saksi nga kanang Diyos tao. Dili manganap. May kamot na duha ka buhok o tiil. Muna tinuod ng saksi. Muna mga kaigsunan. Muna walay nakakaplag ani. Tanan. Walay nakakaplag. Muna gani nga bisan pa. Si Harry umabon dinhi sa Cebu. Gibautismuhan siya ni adtong 14 sa Abril. Sa 1521. Wala gani siya mahibalo nga unsa hinungdan nga gibautismuhan si humabon sa Cebu. Unsa hinungdan. Tungod kay ang gingharian sa Dios iyatag man sa 1523 mao nga gihimong Kristiyanos ang Cebu sa nadtong panahon sa diya nga gibautismuhan si humabon ni Padre Valderrama na kauban ni Magellan. Mao kana hinungdan. Wa man yung sabta kani, di mo makasabot. Di mo makahuna-una. Ngano kang nagbautis mo man? Sa 1521, ngano nagbautis mo man? Ngano nga naman Kristiyanos ang Cebu? Sa 1521? Ang sa may nungganana? Tungod kay ang gingharian sa Dios ihatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa pagtuo ni Kristo. Mo kana hinungdan na didto diha magsugod ang bautismo sa Cebu kay diha man magsugod dayon ang pagkaulipon sa Pilipinas. Kay sa Cebu man pag magsugod ang pagkaulipon sa Pilipinas, pinaagi dayon ni Miguel Lopez de Legazpi. Kaya wa man maulipon ang Pilipinas sa panahon ni Magellan. Dito naman ni Miguel Lopez de Legazpi kay dunay sukod ani. Wano man nga dito Miguel Lopez de Legazpi. Kung hinong pangitaon ang pagkaulipon sa mga tao, adto ka maghuna-huna dito sa Egypt. Nga ang tanan, nga mga Israelitas dito na ulipon sulod sa 430 katuig. Nan, kay gibalhin man ang ginharan sa Dios diya sa usa ka nasod. Anumong Kristiyanos, kinahanglan na kanang Kristiyanos diyan ang nasura maulipon sa gidaghanon nga
430 katuig. Ang katapusan na ng 430 katuig mao ang 1995. Mukha na yung katapusan. Mga bisugdan pagkaulipon ang Pilipino niadtong 1565 kay kung imong isipon ang 430 waabot man dayon ang 1995. Mao kana ang sukod sa Ginoo. Magiulipon dayon ang Pilipino sugod sa 1565 kay aron matapos ang pagkaulipon na 430 katuig sa 1995. Tungod nga ani, wa kay balugan si Tanyada ni ani na siya nagabuhat og balaod nga papawaon ang mga Amerikano. E nagkaingon ba kamo nga yatagan tag-independensya, diya sila sa ilalom mag-agi, Watergate, ang ilang yagian. Nagpasumangil sila og abang diya sa Olongapo. Kaya ron, matuman ang gidaghanon sa mga adlaw nga maulipon ang Pilipino. Tungod niya na natong tuig 1922, doon ay balaod nga papawaw ng Amerikano. Natuman kadto. Apan gitagaan siya og tulo ka tuig. Tulo ka tuig kan sa 1911. 22. Kaya aron matuman ang iya sa Dios nga 1925 nga mao ika-430 katuigan sa 1565. Nung wag din tayo mga sayod ani kami mga pastor diha. Marumag mga tulog na walay utok. Wag din mo masayod. Unsa may hinungdan na ang Amerikano gusto sa Pilipinas? Unsa may hinungdan? Naibalo ba kamo? Unsay tuyo sa Amerikano nga dili sila mopahawa unta sa Pilipinas. Tungod sa panahon sa Diyos, dili sila makabalibad na mopahawa agad sa 1995. Di sila makabalibad. Mao, na aron doon ay mga Amerikano din sa Pilipinas, wala kay balo ang presidente sa Pilipinas o kanang mga senador. Minipirma sila na nanghingan og Visiting Forces Agreement. Unsa man kana sa Amerika. Nakasabot mo, kamong katong presidente ni pirma niya na. Nakasabot. Unsa may hinungdan sa Visiting Forces Agreement. Gipadadaan sa Amerikano ang Pilipinas og 1,000 ka sundalo aron magtudlo sa Pilipino. Unsay buot pasabot sa Amerikano? Bugo na din ang Pilipinong sundalo? Tudluan pa nila? Dili ka na mo tuyo. Ang tuyo sa Amerikano na wala ibaw sa Pilipino na kinanglan dunay 1,000 ka Amerikano din sa Pilipinas. Ay kung pananglitan magkagubot man ang kalibutan, kay na may gubot at gubat sa kalibutan. Na ay 1,000 lubason sa Amerika na niya sa Pilipinas. O tungod niya na dili makabalibad ang Pilipino kung magpadala sila dagkong armas din sa Pilipinas aron maluwas ka ng 1,000 Amerikano. Muna tuyo. Wala ibang presidente, bugo pa ng presidente. Bugo na tao, di kayo balo sa kalibutan. Muna tuyo, anak. Tungod kay sayon pagpadala sa Amerikano sa daghang sundalo o daghang mga armas sa Pilipinas
kay dunay ruta ni Magellan, ngunit tuyo. Masubay nila ang ruta ni Magellan nga moabot kini sila dito sa Leyte. Ngunit tuyo sa Amerikano. Pirma-pirma po ng presidente nga bugo po sa mga bugo. Kay balo sa tuyo sa Amerikano. No? Bright daming Amerikano. Bright. Mantigo sila mukunta sa ugma sa Amerika. Aron sila makapadala og dagkong armas din sa Pilipinas nga dili makabalibad ang mga Pilipino. Kaya na ay ng luwason na sa kalibo ka mga sundalo. Pero ang tuyo na punon sa Amerikano og armas ang Pilipinas ka ng mga missiles. Kay dool ra ang China, dool ra dahil ang Indonesia, dool ra ang Iraq. Kung magpadala sila missiles sa Iraq, gikan sa Pilipinas, dool ra. Muna ng tuyo. Wala masabot ang mga senador na pastilang pagkabugo ang mga senadora. Inganaw na ninyo, kwentaon ninyo ang kalibutan. Una magdanak ako nga daghan kayong mga pastor karon bugo pa sa mga matay nga bugo. Wala sila makaibalo sa lihok sa kalibutan. Hindi siya ipapangita pag unang dingaran sa Diyos, kana manginong sikta ilang ipangita. Munang kanang Diyos gahulat yun og insaktong panahon. Kanang insaktong panahon ni 1982. Muna insaktong na panahon. Muna gipakubsan na panahon. Muna pinakubsan. Tungod sa mga pinili. Nang kayo pinili mga Pilipino, mga gipakubsan ka ng walay lahing dato sa kalibutan. Kung dato man ang Japan, karon dato ng Amerika, dili makahimo sa Pilipinas.